Ubay-ubay nga mga lumulupyo ang apektado sa halapad nga pagbaha nga itabo sa manang lungsod sa Borbon. Ang baha mugna sa paggawa sa tubig sa pipila ka mga sapa epekto sa bagyong Julina. Daghan ang namakwit ug bisan kahayupan na apektuhan usab. Ang report ni Nico Sereno. Sitwasyon kini kagabi sa barangay Kadaruhan, Borbon. Gumikan sa kusog nga uwan, mi overflow ang Silmugi River nga nakaapekto sa mga panimay sa dapit. Asoy ni barangay Kagawad Alma Mondigo na niguro sila nga makabakwit sa luwas nga lugar. Sa paghayag ug pagsubang na sa adlaw, makita ang kalapad sa mga naapektuhan sa pagbaha. Ang mga residente nag-ihay na lang sab pagbuwad sa ilang mga kabtangan kay kadaghanan niini nangahumod sa tubig baha. Kaning amo ang lugar dire sir sa amo ang Panimalay, catch basin gini basa na ay mga bagyo na ay baha, pero first time ni siya nga grabe ang kakalit ang pagsaka sa tubig. Pagkamat mo nila kusog kaayo ang uwan. Sa barangay Don Gregoria Antigua, lakip kining mga kahayupan nga wala makalingkawas sa kataas ug kakusog sa baha. Daghan ang gianod ug wala na masalbar pa. Samtang sa barangay Poblasyon, pipila ka mga balay na nga gusbat gyud kadtong ginama sa light materials. Ang uban nagharag na epekto sa kusog nga bulog sa tubig. Matod sa barangay kapitan, sa inisyal nila nga ihap, 75 ka mga balay ang apektado sa pagsuyla sa Tuburan River. Kadlaw nagsugod ang pagpamakwit sa mga residente. Na-surprise din sila kay first time pagito nito po nga ingato katas ang tubig na naabot sa ilang hawak, nasuot sa ilang balay. Namakwit sila sa Pikasay, kanang bungkod-bungkod mo na ang Pikasay, sa mga balay dito. Karong adlaw, pabiling madag-umon ang panahon ug may pag-uwan-uwan maong padayon nga gi-monitor ang sitwasyon. Dagom sir, dagom pag yun. Hangtod ron? Basta dili na lang muuwan pa. Andam sila kanunay. Oo. Na may bawo dayon diri sa barangay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.